igsoon. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman, ug ang dagat wala na. Ug nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasaunon, nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. Og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nagingon, "Tan-awa ang puloy-anan sa Dios anawan sa mga tao. Siya magapuyo ipon kanila o sila mahimong iyang katawan. Ug ang Dios gayud mao ang magpakig-uban kanila o mahimong ilang Dios. O unya og iyang ipahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata, ug ang kamatayon wala na. Iyang pagpapahiran. Ug iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata, ug ang kamatayon wala na. Ug wala na usab unyay pagbinatay, ni paghilak, ni kasakit, kay ang unang mga butang nangagi na. Ug ang naglingkod sa trono miingon, "Tan-awa, ginabag-o ko ang tanang mga butang." Usab hingon siya, "Isulat mo kini, kay kining mga pulo nga kasaligan og matuod." Ug siya miingon kanako, "Natapos na. Ako mao ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Kaniya nga giihaw, ihatag ko ang tubig nga walay bayad, gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Ang madaogon makapanag-iya ni ining maong panulundon. O ako mahimong iyang Dios, o siya mahimong akong anak. Apan alang sa mga talawan, o sa mga dili matinuohon, o sa mga malaway, alang sa mga mamumuno, o sa makihilawasnon, o sa mga lumayan, o sa mga magsisimbag mga Diyos-Diyos, o sa tanang mga bakakol. Ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagsilaog sa kalayo o kasupre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Unya mitungha ang usa sa pito ka mga manununda nga may pito ka mga panaksan nga napuno sa katapusang pito ka mga hampak. O kanako misulti siya nga nagingon, "Umari ka, ipakita ko kanimo ang pangasaunon, ang asawa sa kordero." O diha sa espiritu gidala niya ako ngadto sa usa ka dako ug hataas nga bukid, ug iyang gipakita kanako ang balaang syudad nga Jerusalem, nga nanaaw gikan sa langit, gikan sa Dios, nga may himaya sa Dios. Kinsan kasidlak sama sa usa ka batong hamili nga talagsaon kayo, sama sa batong haspi matinaw murag kristal. Kini adunay dako ug mahabog nga paril nga may napulog duha ka mga pultahan. O sa pultahan anaay napulog duha ka mga manununda, o diha sa mga pultahan nasulat ang mga ngalan sa napulog duha ka mga banay sa kaliwatan ni Israel. Sa sidlakan may tulo ka mga pultahan, sa amihanan may tulo ka mga pultahan, sa habagatan may tulo ka mga pultahan, o sa kasadpan may tulo ka pultahan. Ug ang paril sa syudad may napulog duha ka mga sukaranan, o kanila diha ang mga ngalan sa napulog duha ka mga apostoles sa kordero. Og ang nakigsulti kanako may barahan nga bulawan aron isukod sa syudad ug sa mga pultahan nga mga paril niini. Og mga paril niini. Ang syudad nahimutang nga kwadrado, ang iyang gitas-on sa iyang gilapdon, o pinaagi sa iyang barahan, iyang gisukod ang syudad. O kini mga 2,000 o 400 ka kilometro,
parehas ang iyang gitas-on ug ang gilakdon ug ang kahabugon. Gisukod usab niya ang paril niini nga may mga kanuman ug 8 ka metro sumala sa sinugdan sa tawo nga maoy pagsukod niini sa manulunda. Ang paril mahimong bato, ang paril hinimong batong haspi samtang ang syudad lunsay bulawan. Matinaw murag brilyo. Ang mga patukuranan sa paril sa syudad gidayan-dayanan sa tanang matang sa mga batong hamili. Ang nahauna haspi, ang ikaduwa sapero, ang ikatulo kalsidonia, ang ikaupat esmeralda, ang ikalima sardunica, ang ikaunom cornalina, ang ikapito crisolito, ang ikawalo berilo, ang ikasiyam topasyo, ang ikanapulo crisopraso, ang ikanapulog usa jacinto, ang ikanapulog duha amatista, ug ang napulog duha ka mga boltahan hinimog napulog duha ka mga mutya. Ang matag usa ka boltahan hinimog usa lamang ka buok mutya, ug ang kadalanan sa syudad lunsay bulawan. Matinaw murag bilog. Ug wala ako'y nakitang templo sa syudad, kay ang templo niini mao ang Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan ug ang Kordero. Ug ang syudad wala na magkinahanglan og adlaw o bulan sa pagdan-ag kaniya, kay ang himaya sa Dios mao man ang iyang kahayag. Ug ang iyang suga mao man ang Kordero. Pinaagi sa kahayag sa syudad, managpanglakaw ang mga nasod, ug ang mga hari sa yuta managdala sa ilang himaya ngadto niini. Ug ang iyang mga pultahan dili gayud pagasirhan sa maadlaw, kay wala may gabi dito. Ilang pagadad-on ngadto niini ang himaya ug kadungganan sa kanaturan. Apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakap, kundili sila lamang nga naisulat diha sa basahon nga iya sa Kordero sa basahon sa kinabuhi.